guys! Welcome back to my channel. This is Marie. And for today's video guys, mag-unbox ta og inflatable pool. So, napalit siya na kasi online. Ang price niya is 3,800. Kung palit mo sa mall, ang price niya is 4,499.75. So, nakasave ko. And karon unta is summer sa Pilipinas. Usually, ang kita, mga Pinoy, ligo ta og dagat or pool karon kay init ang panahon, but tungod sa virus dili na to mabuhat, but miska nara sa balay pwede gyapon ta mag-swimming. So karon uso kay ni siya karon, daghan ga pamalit sa online, ga sold out siya, but karon nakapalit na ko and getud ganina sa ako. And let's start. Guys, so nahumanan na akong pump, so okay na siya. And then butangan na dahil na to og water. So well, nagtagad ta guys na mapuno ang pool. So i-share lang nako guys na isa ka rason nga nagpalit ko og pool para makaswimming akong anak nga upat ka buok tiil. So ako pakita sa inyo guys akong baby boy. Kami. So, nara si Buffy boy. So, iyang bed is pag. Klaro man sad na pag na siya. And then, 7 months na siya this month. And if gusto mo guys nga mag-follow sa iyang social media account para makita ninyo ang iyang cute nga mga video and pictures. So, pwede ninyo siya i-follow sa iyang Instagram. Pag Buffy and sa iyang Facebook page is Pag Buffy video. So, na dong. Na follow ko ninyo, please. Thanks. Nagtagad na makaligo sa pool. Update so karon ang oras is 6 na kapin. So, nag-start tagbutag water. Mga 3:30 and wala pa siya na puno. So, na 3 hours na. Ano siya? Hapit naman siya. Gamay na lang. So, atong bugoy nga si Buffy, nag-sleep na lang siya, kagikapoy na siya kung tagad. So, gamay na lang, siguro mga 1 hour na lang siguro, kaping. Tagad lang ta. What's up guys? So, good afternoon. So, gahapon, nag-set up ta sa atong inflatable pool. And nag-start ta og 3:30 PM, nagbutang og water, but nahuman siya is mga 8 PM na guys. So almost sad siya 5 hours sad siya kapin o saan na puno. So medyo gabiin naman mga 8. So wala na lang ni nag-swimming ni Buffy kay basin tugnawon siya. So karon na lang ta mag-swimming. So let's go. So nana ko diri sa garage. So mag-swimming na ni Buffy. So narang ko tong pool. Right here. Yes. I'm so happy. Buffy boy. Ayun yung dong, wala sa camera dong. I'm so happy.